Mateo Kapitulo 10. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok niadtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios, nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa gamayng kantidad, makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman. Busa, ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muila og moangkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon ko sab atubangan sa akong amahan didto sa langit.